Mactan Cebu International Airport giila nga best airport sa Asia sa Airport and Destination Marketing sa under 5 million passengers category. Gihimo ang awarding sa Shanghai, Thailand atol sa Roots Asia 2023 Awards. Gipildi sa MCIA ang laing tulo ka mga international airport nga ubos usab sa under 5 million passengers category nga gilangkuban sa Chinggis Khan International Airport, Colombo Airport, Sri Lanka ug Villana International Airport. Gawa sa MCIA, giila usab ang Department of Tourism sa Pilipinas sa Roots Awards 2023 ubos sa destination category. Human mahunong niadtong 2019, kini ang labing unang higayon nga mibalik ang Roots Asia Awards diin giila niini ang mga maayong nahimo ug mga estratehiya sa mga airlines, airports ug destinations sa 2022 uban sa nagpadayong strategy sa 2023. Kahinumduman niadtong 2019 ang Terminal 2 sa Mactan Cebu International Airport gideklarar nga mananaog sa World Architecture Festival in the Completed Buildings Transport category.